Mitataw ang Department of Agriculture din sa Region 7 nga luwas ang Central Visayas sa African Swine Fever human nagpositibo ang maong virus sa mga namuhing baboy dito sa Luzon area. Apan bisan panini, nagpadaan karon ang information drive sa masakop sa City Veterinary Office sa Dakbayan sa Talisay. Samtang subling gipasalig sa City Veterinary Office nga walay epekto sa tawo kung pananglitan makakaon og baboy nga adunay African Swine Fever. Si Chona Carrion sa report. Bisan ko nakasulod na sa nasod ang African Swine Fever, human na kumpirmar nga nagpositibo sa ASF ang mga baboy sa Rizal ug Bulacan apan giklaro sa City Vet nga walay epekto sa lawas sa tawo nga makakaon sa karne sa baboy nga adunay ASF. Hinuon kun ang usa ka baboy adunay ASF, dali kining mutakod sa laing baboy. Wala na siya epekto, direct effect sa tawo nga makakaon. Pero ang luoy lang ana kung maigaan ta diri gud sa Visayas kay ang ato ang hog industry kay 100% magud ang mortality ana. Very contagious ang ASF sa pig to pig. Gidugang ni Dr. Mary Tessa Alo, ang City Veterinarian, nga padayon ang ilang info drive sa mga mamuhiay ug baboy sa kabaranggayan. Sa 22 ka mga barangay sa Talisay City, 12 na ang ilang gipang bisita o gipahimangnuan ang mga hog raisers sa African Swine Fever. Naghatag usab ang City Vet og bitamina sa mga baboy. Subli niyang gipahinumdum nga dili pa kanon og lamaw ang mga binuhing baboy ka posibleng dinhi magikan ang African Swine Fever. Ang kaning mga lamaw, no, usually gikan siya sa mga restaurants, gikan sa karinderya, gikan sa mga hotel. Nya kaning manggod nga mga establishments mo usually nga nagamit og kanang mga nagluto og kanang mga imported meats. So maybe ang kanang imported meats nga ilahang na naluto kay pwedeng posibleng nga gikan na siya sa mga lugar nga mga countries nga kontaminado affected sa ASF. Uban ni Rinante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.